trust in you, Jesus. I trust in you, Jesus. I trust in you. Karon ang ikaupat nga Domingo sa pagkabanhaw sa atong Ginoo, ang gitawag nga Domingo sa maayong magbalantay kon Good Shepherd Sunday. Si Kristo mao ang maayong magbalantay nga andam magpakamatay alang sa mga karnero. Kini iyang ipamatud-an kanato didto sa krus. Bisan tuod walay makahimo pagpatay kaniya, nagpakamatay siya sa iyang kaugalingong pagbuot ug tungod kay may gahom siya pagbawi sa iyang kinabuhi, nabanhaw siya ngadto sa walay katapusang himaya. Karon nga Domingo, gisaulog usab nato ang adlaw sa pag-ampo alang sa mga bukasyon kon World Day Prayer for Vocations. Mag-ampo kita nga mas mudaghan paunta ang mga karnero nga magpatalinghog sa tingog sa maayong magbalantay aron mahimong sama kaniya nga andam muhalad sa ilang kinabuhi alang sa pag-atiman sa iyang mga karnero ug pagpangita sa mga nangawala aron matigom ang tanan sa usa na lamang kapanon ubos sa usa ka magbalantay. Daigunta ang Ginoo uban sa mga bagong kalipay tayo singgit, ang Ginoo labing hingpit. Daigunta ang Ginoo uban sa mga instrumento, ang kalipay tayo sayaw, umulang adlaw, tugtugan ang gitara, ipalarog na ang trompeta, ang Ginoo sa gugma, pasalamatan ka, tugtugan ang gitara, ipalarog na ang trompeta, salamat Ginoo sa imong kaayo. Sa ngalan sa Mahag, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ngayon sa ramaanda kita pagsaulog ni Santos nga misa. No? Unta, ng misa maghatag, unta ni kita wagtog panalangin sa tasasara itong nagsimbangan niya sa tas pagkapanimalay. No? Nga unta ang Ginoo, nga mo ang maayong magbalantay, magbantay ka nato, tagaan kita niya sa mga kaayuhan sa sakit sa lawas o sa kalag. Pag maandal kita pagsaulog ng misa, basulan na to ang atong mga sala. Ginoo
Dalang kita sa Dios magagagahom sa tanan. Pasilo ng atong mga sala dalong adtos kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa mga lahangin. Mag-ampo kita. Magagagahom og tunhay nga Dios. Dada kami nganha sa katilingban sa mga nakatagamtam sa makalipay ang langit nun. Aron madangat namo ang kamapaubsanon gumikan sa kalig-on ni Kristo nga among magbalantay. Kini among ipangayo pinagi sa among Ginoong Kristo imong anak nga buhi ug hari ubang kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Sama kang Apostol Pablo, gitahasan kita nga mahimong kahayag alang sa tanan, aron sila makabaton og kaluwasan. Ang unang pagbasa kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Atong paminaon. Gikan sa Perga,
Miadto sila sa Antioquia sa Pisidia. Ug sa adlawng igpapahulay, misulod sila sa sinagoga ug milingkod didto. Ug sa natapos na ang tigom sa sinagoga, gisunod si Pablo ug Bernabe sa daghang mga Hudiyo ug mga dili Hudiyo nga nakabig ngadto sa tinuuhan sa mga Hudiyo. Gimaymayan sila sa mga apostoles ug gidasig sa pagpabilin diha sa grasya sa Dios. Sa pagkasunod adlawng igpapahulay, hapit tanang tao sa lungsod miadto sa pagpamati sa pulong sa Ginoo. Sa pagkakita sa mga Hudiyo sa daghang mga tao, nangasina sila ug misupak sa gisulti ni Pablo ug ilang giinsultuhan siya. Apan midugang hinuon ang kaisog ni Pablo ug ni Bernabe ug miingon sila, kinahanglan nga kamo ang unang walihan sa pulong sa Dios. Apan kay gisalikway maninyo kini ug wala kamo mag-isip sa inyong kaugalingon nga takos sa kinabuhing dayon, biyaan kamo namo ug mangadto kami sa mga dili Hudiyo. Kay kini ang gisugo kanamo sa Ginoo. Gibutang ko ikaw nga kahayag alang sa mga dili Hudiyo. Aron pinaagi kanimo, ang kaluwasan moabot hangtod sa kinatumyan sa kalibutan. Sa pagkadungog niini sa mga dili Hudiyo, nalipay sila o gidayeg nila ang mensahe sa Ginoo, ug katong gipili alang sa kinabuhing dayon, nahimong magtotoo. Ug mikaylap ang pulong sa Ginoo sa tanang dapit ni adtong yutaa. Apan giulhugan sa mga Hudiyo ang mga kadagkuan sa syudad ug ang tinamod nga mga babayeng dili Hudiyo nga mahadlokon sa Dios aron lutuson nila si Pablo ug si Bernabe ug hinginlan sa ilang dapit. Gitaktak sa mga apostoles ang abog sa ilang mga tiil, batok kanila ug mipadayon sila sa Iconio. Nalipay pag-ayo ang mga tinun-an ug napuno sa Espiritu Santo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Kita ang iyang lungsod, ang karnero sa iyang panon. Kita ang iyang lungsod, ang karnero sa iyang panon. Awiti nga malipayon ang Ginoo, kamong tanang yuta. Alagari nga malipayon ang Ginoo, duol kamo kaniya, uban sa masadya nga awit. Kita ang iyang lungsod, ang karnero sa iyang panon. Sayri ninyo nga ang Ginoo, mao ang Dios gibuhat kita niya. Iya gayud kita, kita ang iyang lungsod, ang panon nga iyang gidumala. Kita ang iyang lungsod, ang karnero sa iyang panon. Ang Ginoo maayo gayon, ang iyang kaluoy nagalungtad hangtod sa kahangturan. Og ang iyang kamatinumanon hangtod sa tanang kaliwatan.
kita ang iyang lungsod, ang karnero sa iyang pano. Ang pag-atubang ug pag-alagad sa Dios sangputanan sa malahutayong pagpuyo sa Kristohanong kinabuhi. Ang ikaduhang pagbasa kinutlo gikan sa basahon sa ang gipadayag atong paminawon. Tapos niini, nakita ko ang dakong panon sa katawhan nga walay makaihap. Gikan sila sa nagkalain-laing nasud, banay ug katawhan, ug nagbarog sila sa atubangan sa trono ug sa nating karnero. Nagbisi sila puti ug nagbitbit og mga palwa. Gitubag ko siya, Sir, nasayod ka kinsa sila, apan ako wala. Ug miingon siya kanako, mao kini ang ilang bisti, ug gipaputi nila dakong paglutos. Giablihan nila ang ilang bisti, ug gipaputi nila kini sa dugo sa nating karnero. Busa, naa sila sa atubangan sa trono sa Dios, ug nag-alagad kaniya diha sa iyang templo, adlaw ug gabii, ug siya nga naglingkod sa trono, manalipod kanila. Dili na sila gutumon ug guhawon, ni magantos pa sa kainit sa adlaw, o sa bisan unsang kainit, kay ang nating karnero nga naa sa taliwala sa trono, maoy magbantay ug maggiya kanila ngadto sa tinubdan sa mga buhing tubig, ug pahiran sa Dios ang tanang luha sa ilang mata. Ang pulong sa Ginoo. Ganinyo ang Ginoo, isangyaw ang iyang mga buhay. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Si Jesus miingon, ang akong mga karnero mamati sa kong tingog. Nakaila ako kanila, ug sila magsunod kanako. Naghata ako kanila og kinabuhing dayon. Ug di nagayod sila mga matay, ug wala ni makaagaw kanila gikan kanako. Nga akong amahan nga mo'y naghatag nila gari kanako, labaw sa tanan, ug walay makaagaw kanila gikan sa amahan. Ang amahan, ang akong amahan ug ako, usara. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsuon, eleksyon na, ugma. Sa nakapili na mo? Nakapili na mo? Ha? Kung saan kuna-kuna ninyo, kinsa kayo makadaog, no? O kinsa kayo si mapildi. Pero mga igsuon, kung ang atong eleksyon ugma, parina sa mga daghang eleksyon nga nag-agi atong unang mga eleksyon, mga igsuon. No? Hibaw ka, ugma, doon ay gitawag na ito dakong tabo, big market, national market yun. On sale, dakong sale ugma sa dakong sale ugma. Hibaw ka kung sa ibaligya ugma, no? Botos. Pag hibaw kag unsa kining butos sa itong ibaligya, ugma ang ibaligya na. Hibaw kag unsa kini sila, mao kini ang atong dignidad sa pagkatao.
Mao kini ang atong gibaligya ang kaugmaon sa tuang mga kabataan. Of course, atong gibaligya ang atong nasod. Mao na kay sale man sus barato ra kay na mapalit mo nig 1,000, 500, 300, ug mahapon na gani 20. Jeez. Hastang barato ra gid. Mga isuon, ugma mahibaw-an ang ito kinsag yung mga tao nga way uwaw na gyud. Way balatian, way kalag, ug traidor. Ug kung maunay mahitabo, wag gyud mo daog pildi kitang tanan. Kung mapatigbabaw ang pagbaligya sa mga botos. Pero kung magmilagro, and I believe in miracles yun. Ngano? Tungod kay ang Ginoo with that, no? Siya, kita, nagsaulog yapon kita karon sa kalipay nato. Namatay siya, nabanhaw. Nadaog biya niya ang ka-evil. Nadaog biya niya. Ug mao nga, I still believe in miracles. It still could be happen. Kaya ang gahom sa pagkabanhaw Ginoo na akan nato. O I still believe nga kini kitang mga tao, mga buutan ta deep inside yun. Buutan ta. And we can make it. Ug magbilagro lagi. Nga, kung kita dunay moment of conversion with the grace of the Lord, di na ta baligis ng mga butos. Unya, pili na tagyod, no? Di konsensya gyud og kinasing-kasing yung pag-ampo, pagpili sa mga maayo. Mga igsuon, we will all be winners. Madaog ang kitang tanan. Pero, mo lagi ni, kinahanglan ni og gitawag to proper guidance, no? Og pag-ampo. Pag-ampo yun. Hinut kayo kay sa ulo maturon ang di ba ang Good Shepherd Sunday. No, kinahanglan kita magbalantay. Ang una, no? Ang atong simbahan unta gyud, no? Pong tanaw na ang ebanghelyo, no? Sa pong ni Kristo. Ang akong mga kanilo mamati kanako sa akong tingog. Unya makaila ako kanila og sila mosunod kanako. No, kinahanglan di itang mamati gyud. Unya ato mation mo ang may magbalantay. Kita nga abi tayo na may magbalantay ba? Ni kalibutan na, no? Una ang atong simbahan. Atong Santo Papa, for example, maminaw ta siya ang gisulti bitaw bahin ani, base politika, base eleksyon. Ang Santo Papa nga kining ato ang kining eleksyoning politika ba, no? Is one of the highest form of charity. So singiga. Nga every Christian, na Kristiyanos, Katolika, kaunsa ka, Katoliko, kaunsa magaling, kinahanglan mo appeal juga. You have to involve. Kung kay kini katumanan ni sugo sa Ginoo, kung higugma ka sa Dios, higugma ka si mong isikatao. Ug mao ang politika ang nini, kinahanglan mo barug juga para sa justisya, para sa kaayuhan si mong isikatao, para sa ilang kaayuhan. And you have to involve, and that is politics. When you help people, politics ka na. So, ang politika mga isuon, kana sagrado ka ng tulubanon kay kanato. Munang, ang buhaton ito ugma, kung mo pili na ta, go and vote. Kasagrado man na in taon, ay na yaga-yagai, ay na ibaligya, muro kang nagbaligya sa lawas ni Kristo. No? Sagrado juga ka na siya. O, you're right, di kasi mo kasing-kasing, kasi mo konsensya, and you will be blessed doon kay kinabuhi nga dayon. Maminaw ta sa tambag sa giyas ng pastor. Ito ni Agi Adlaw, ato ang obispo, Archbishop Palma, nag-awag ka na ito ba? Nga please, pray
and then vote wisely. Pili agi na ninyo kinsa nang itawag tog maka-Dios, nato makabayan, maka-tao, ug apil gani kitawag tog maka-palibot sa atong environment ba. At things like that ba, nga makaayos sa mga tao. The church is guiding us. I hope we would listen. Karong Domingo ato magisaulog ang Mother's Day, di ba? Mother's Day maron. Mangison, I would suggest ba usa, no? Tubuan ang gitaw tog mothers knows best. Ang mga inahan, they know what is best. Yeah. Tingnan ko kayo na. Dahil inahan din niyo. They really know best what is best. Kung tanawa, inundom ko, no? Mga inahan, nagnian din tell me if I'm wrong. Tanawa ng inahan mo tambang na gani, tanang inamingo jud, no? May pagbuutan mga inahan. Napiliagin ng imong mga amigo nga buutan, nga dili kawatan, dili mangingilad, nga faithful nimo. Tambag ginas mga inahan. Piliagin na sila kanang mga buutan. As simple as that. Sa apostolate ako sa mga prisuhan ba, ito ko sa mga prisuhan usually, magbisahan ako dito niya sa mag-istorya mis mga penriso. No? Kadaghan yung kadungog di yun. Labi pa sa mga teenager bitaw kayong na priso tungkol sa drugs. Ngayon sa nyor, ibaba ka nyor ka ng pastilag na minaw palang kustambang sa inahan, hindi ko maani. Kung naminaw li ka sa tambag sa ilang inahan, hindi ko maingon ni ini. It's not too late, but then, muna yung may tabo. I would even say, unahon na taning panahon sa atong ilog ang Mother's Day, let us give honor to our mother ba nga. Susog, ang ilahang tambag. Really banjog iron, ano to? Pick the right choice. Di ay ato ang iampo itong mga inaha, especially today, kaya they are the most beautiful people in the world. And labing importante ng babae sa itong kinabuhi, kaya mga inahan yun. Di na malabuan. No? Salamat na nila kay sila na ilang gihatag. Itong mga inahan na, ilang gihatag ilang dugo, ilang gatas, ilang katog, ilang pastilan, harong nga kita mahimutang tao. Gatan nila ilang gugma, pasinsya, tanan. You know, ang mga inahan ba, if you look at them, my God, all the reasons to really love them, to respect them. Gawas pa gini, anak. Kada inahan is a super mother. Di ba mo? Tanawa ng inahan to. Di lang na sila ka-inahan, kinanganak na to. Tanawa. Tanawa ilang role, isip ka-inahan. Sila mahimo na itong nutritionist, mahimo na itong nurse, mahimo na itong doktor, magmutambal na ito, mahimo itong abogado, mahimo itong magmatutudlo. Pero you look sa bahos mga inahan, they are one in all in one. They're everything. Kapag naghanag yung gasas, gihad-gihad nila Ginoo kanila. The most beautiful gift that we could receive. Mabitaw nga ang sugos Ginoo, apil gis ni commandments, honor your father and your mother. Honor. Umutan ako sa dahang ginikanan. Kanus aman sa panahon yung kinabuhi nga kamo, you felt honor ba? Di sila mingon nga, kami gitagaan may kanang gitawag tog trophy. Hindi yun. Yung sa felt honored, kung kita ilang mga anak, malampuso na, malipayo na, og himsog. For them, that is the best gift. Nga ang ilang gugma appreciated, nga ilang anak may pagkabutan. And that should be, no? Ang muuntag ginay kahimtang nato. Mangisuon, di lang, ginahalantag, no? Ang itong inahan, magbalantay na ito niya, good shepherd na sila yun. Pero ang atong Ginoong Diyos as a good shepherd,
Nagatambag yapon kanato. We have listened to the Lord. Ako nang balandong ko ba? Nakinig ko ng huna ba? Sa sitwasyon na to karon ba? Unsa ba kay what is the Lord telling us? Nga gusto siyang mamati. Gusto siya nga ang mga karnero mamati gusto akong tingog. Unsa tingog ka no gusto sa Ginoo madungog nato? I prayed over the gospel. Ang musud ako ba? Mo gini. Mo Ginoo ba nga tell the people, tell everybody this. Dili pa sa eleksyon. Nga unsa may makuha sa katao, kumaangkon niyang tibuok kalibutan, bakandi ug unsa dungog, unya mapilding iyang kalag. Kung makaamgo lang ang tao na sa pulong sa Diyos, maminaw sa pulong sa Diyos ba? Kung musunod ni ana. As if, ang Ginoo to, unsa may makuha nimo kung makasapi ka. Pero imong gibaligya imong kalag gadto sa yawa. You have sold your soul and human dignity. Unsa may makuha nimo kung daghang kag kwarta. Pero mapildi imong kalag tungod kay imuhang gibaligya ang kaugmaon sa imuhang mga anak ug sa nasod. Unsa may makuha nimo? Nakakwarta karon. Nga tungod ni ana, mapildi ang imong kalag tungod kay imong gi-encourage kini mga politikong nipalit diha nimo nga mas mangawat pag yung daghan aron mabawi na inyang gihatag kanimo. Ang imong 1,000,000 iyahan ang pangitaan og 1 million. What does it profit us? Nga di ta makaamgo gini ana. And that is actually happening. Paminawa ko no atong Good Shepherd. O mga isuon, saka ingon nato may magbalantay nato. Nga angay nato paminawon si Mama Mary, atong mother. Mother's Day malon. Let's call Mama Mary. Napagyud magyud ang May 13, Day of the Virgin of Fatima. Let us ask for the intercession of Mama Mary sa tang inahan karon. Nahibaw ta sa message sa Fatima o sa matong message niya. He came, siya niya sa kalibutan. Ang mensahe niya ingon siya, ang kalibutan karon makasanag yun. Grabe na kaayo. Grabe ang salas kalibutan unsa na ni. Like a mother, ningon siya, palihog in town. No? Suko na kayong amahan. Tungos ng mga sala, tingali niya ang gaba, ang katalagman mahitabo ninyo. If you don't pray and repent, o di mo mag-ampo o mag-usap sa inyong kinaiya. Mama Mary is praying for us. Sampiton to siya ni ini. Morning message niya kanato. I think at mensahe in town paminawan ni. Di ni tiyo ang iyang sulti, di ni komedya. And ang iyang mensahe is relevant to us now gihapon. Mabitaw, let us ask for the intercession of Mama Mary ba? Ngaunta, hining panahon sa eleksyon, kita tulungan ang giyahan niya isip mama ba? Nga mapili ta sa mga maayong usaktong leader. Enlightened us. Mag-ampun ta pinagis pagdaman ni Mama Mary ba? Ang bilin sa Fatima. Ngaunta, mapili na to ang mga maayog yung mga leaders nga mahimong maayong magbalantay usab sa ato ang lungsod, sa ato ang syudad, sa atong nasod. Umay sila magbalantay. Itaas sa Mama Mary nga kini ato ang gitawag tug eleksyon karon ba? Unta kini malinawon, limpyo, no? Clean, ug honest. Harong kitang tanan mga isuon pamapadalanginan. Amen. Nagkatuwa ako sa Dios Amahan magagagahon sa tanan. Mabubuhay sa langit ug sa yuta. Kung Yesu Kristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato. Ipunam ko sa lalang sa Espiritu Santo. Anak ni Maria nga Birhen. Gisagit sa ni Poncio Pilato. Ilan sa krus na tayo gilubog. Ikunsan sa mga minatay. Kitulog kaadlaw na banhaw. Misaka sa langit. Ilan sa tuo sa Dios Amahan magagagahon sa tanan. Ganito mabalik siya. Papahukom sa buhi o sa mga minatay. Nagtuwa ko sa Espiritu Santo. Santa Iglesia Katolika. Kambitan sa mga santos. Kapasaduan sa mga sala. Pagkabanhaw sa lawas. Sa kinabuhing dahil. Mag-ampo kita sa Dios Amahan nga naghimo kanatong iyang mga anak nga sinagop.
diha ni Kristo. Sa matag pangamuyo, kita mo ingon, maayong magbalantay, dungga kami. Ayong magbalantay, dungga kami. Alang sa mga pangulo sa simbahan, nga mahisama unta sila kang Kristo, ang maayong magbalantay, nga anda magpakamatay, alang sa iyang panon. Magampo kita sa Ginoo. Ayong magbalantay, dungga kami. Alang sa mga kandidato nga magpapili karong Mayo 13, nga ang ilang tinguha sa pagpangatungdanan, dili unta mahisama sa mga magbalantay nga sinuhulan, nga mudagan sa panahon sa peligro ug kalisdanan. Magampo kita sa Ginoo. Ayong magbalantay, dungga kami. Alang kanatong mga butante, nga gamiton nato ang gahom sa pagpili, dili alang sa atong kaugalingong interes, kundili alang sa kaayuhan sa tanan, timailhan sa atong pagpaminaw sa tingog ni Jesus, ang maayong magbalantay. Magampo kita sa Ginoo. Ayong magbalantay, dungga kami. Alang sa pagsaulog sa World Day of Prayer for Vocations, nga magpatalinghog unta ang atong mga batanon sa tawag sa Dios sa pagkapari o pagkarelihiyoso, magampo kita sa Ginoo. Ayong magbalantay, dungga kami. Alang kang Monsignor Chupilo Kamumot, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ayong magbalantay, dungga kami. Alang sa mga nangamatay, nga makaplagan unta sila sa maayong magbalantay, ug dadon ngadto sa langit nung puloy-anan, magampo kita sa Ginoo. Ayong magbalantay, dungga kami. Langitong Amahan, dili ka buot nga may usa sa imong mga karero nga mawala. Giyahi kami kanunay, uban sa ug tungod sa maayong magbalantay, si Kristo nga among Ginoo. Amen. Pasalamatan ka karon o among Diyos, kay gigasahan mo kami kang Kristo Jesus, ang imong anak sa kahangturan, nahimong among kasakaron, putli ug hingpit ug takos kayo sa imong kahalangdon ug busa o Diyos, ining manok ining bino, mga halad nga nagagikan sa kanimo, unta magabutya sa unsang paagi, diin sa kadaghan sa mga ubas, usa kay limnon ang gihimo. Daghanan ang uhay sa trigo, daghang uhay sa trigo, sa pirasong pan na tingo. Daigo na
Igsoon mag-ampo kita kining sakripisyo, dawaton sa nga maha magagagahon sa tanan. Dawaton kita sa ginawang sakripisyo gikan sa iyong mga kamot. Alam sa pagkain pagmamaya sa iyong ngalan. Alam sa katatasanan sa bipok ng santos na simbahan. Ito Ginoo ang kanunay nga pagkalipay ining imong misteryo sa Pasko. Aron sa walay hunong sa buhat sa pagpanubos kanamo. Mahimong tinubdan sa among kalipay nga walay katapusan. Kining ipangayo diha ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nausap kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Aming ibayaw nato sa Ginoo. Pasalamat kita sa itong Ginoong Diyos. Angayong katarong. Sanctus nga mahan Diyos tunay magagagahom sa tanan. Ang imatanong gayod magpalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon. Labi na gayod ni ining may mayaong panahon sa pagkabanhaw, kano si Kristo ang gihalad nga mong sakripisyo sa Pasko. Kawalan siya mohunong sa paghalad siyang kagalingon tungod kanamo. O diya sa imong atubangan na nalipod kanamo sa walay hunong nga pagpanlaban. Si Kristo nga kahalad nga di na mamatay, siya ang kordero nga kanunay buhi bisan gipatay. Busa o mga santo sa langit, nagasangyo kami sa imong himaya, doon sa laway hunong nga pag-awit. Santos tumuran sa nagkasantos. Padalay mong Espiritu ng pagsantos ng mga gasa. Aron mahimo kinalang kanamo, lawas dugo ni Kristo among Ginoo. Pasakit siyang kagalingon mikuha siyag pan, pasalamat kaning magbipikas. Mihatag nining ngadto sa mga tinunan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana. Kay kini mo nga kong lawas nga itugyan alang kaninyo. Jesus, I trust in you. Jesus, I trust in you. Samang paagi tapos na panihapon mikuha sa sakalis. Salamat o pag-usab og midaig. Mihatag nini ngadto sa mga tinunan ug miingon. Dawata kinig Panginoon ka mga tanang gikan niini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo bagog tunay nga kasabutan. Ang dugo nga giula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao. Aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kaniya aron paghandom kanan. Kini ang misteryo sa pagtuo. Pinaagi sa krus ug pagkamanhaw mo, na amo na karon ang
paghandong sa kamatayan pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan. Ning pans kinabuhi kalis kaluwasan. Pasalamat kami kanimo tungkay imo kami giisip, nga ngayon nga mo atubag mo alagad kanimo. Himuha kaming nangalawat sa lawas dugo ni Kristo, mahiusaon ta sa Espiritu Santo. Nung lumigino mong simbahan sa tibuok kalibutan, mahingpit kami din sa gugma, uban ni Francisco, among Papa Jose, among obispo sa tanang mga pari. Inuyo sa mga igsuon na munang amatay, makaambit kinabuing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, o sa nakasanto, nakatuma si mong kabubot latas sa katuigan. Ubang kanila, amo kang daigo na mo kang himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, ubang kaniya, agdiha kaniya, gihatagan ha kanimo magkagagahom nga amahan, diya sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog himaya hangtod sa kahangturan. Magampo ito sa atong amahan, atong gamito ng mga pulong gitudlo sa atong manunubos. Kami ginuhi mo kaming luwason sa tanang daotan, hatagi kami sa kalinaw ning panahona. Tinabangan si mong kaluoy, malikay kami sa sala kanunay malayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Ginoong Jesucristo ng mga apostoles, ang kalinaw ibiling ko kaninyo, kung kalinaw ihatag ko kaninyo, ay tanaw mga sala ko niyang pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kabubuto, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw ang nagpuyog naghari, hangtod sa kahangturan. Amen. Kalinaw sa Ginoo, sa kano'y manaag kaninyo. Kitang panag-inig suunay. Sa kalimutan
sa Dios sa gawag tang salas kalibutan bulang katong gidapit sa bangkete sa Ginoo. Ilaw sa kisa mag-ampi mas kinabuhing dayon. Mag-ampo kita. O maing magbalantay, patalinghugi kaming imong panon, o ipahimutang diha sa sisibanan nga walay katapusan, kaming mga karnero nga imong gitubos, pinaagi sa bililong dugo sa imong anak. Kining ipangayo diha ni Kristo among Ginoo. Amen. Pag-ampo alang sa mga masakiton. Langit ng Amahan, gidawat sa imong anak, kasakit kamatayon sa krus, may tudlo ang bertud sa pag-ilog diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo na among gihalad alang sa masakiton. Kanaw na nag-antos tungkol sa sakit ug balatian, magkamong gipili siya para mahimong santos. Kang iyang kasakit, may usa sa kasakit ni Kristo, alang sa kalawasan sa kalibutan. Iyang gipangayo, pinagi sa mong Ginoong Kristo, iyong anak. Hari ang kanimo, Diyos Kristo Santo, Diyos Santo sa kangkuran. Amen. Ato ang pasalamat sa tuang donors and sponsors, no? Mas participants, readers, psalmists, and lay ministers. Ato ang choir, ang Good Samaritan Choir. Salamat kayo. Out of offerers na ito, APC Carmen Cañete and APC Stella Macua. No? Itong Pilgrims, Holy Name Society of Jesus, Sumandawi. Mother Butler Mission Guild, led by Mrs. Pilar Pono. World Apostolate of Fatima, Santo Rosario, sa Vicente Ohelio Chapter. O Handmaids of the Lord, no? Sa Central, Handmaids of the Lord. Thank you. Thank you for coming. Ang Ginoo manaakan ninyo. Nasa kanimo. Manalangin ang Diyos magagahom sa tanan, Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Tapos ang misa na rin yung kalinaw o gugma ni Kristo. What's up? Vote wisely and pray. Please.
nagpakita man, no? Mayo 13, nagpakita siya sa tuto ka bata, si Francisco, si Fatima, o si Jacinta. Gida niya nga, ipakita niya nga, ang mga kag, nangahog dito sa hell, sa impyerno, sama sa dahong laya, o ganang mga, kuan bitaw sa uwan, ingon anak kada ni adto dili jud ko mutuo, di ko mutuo anak ba ko grabe raman yana no. Pero karon nga nakakita ko nga hangtod karon ang atong mga tao galisod dili makakaon, naidaghang kaayong dili makakaon kato sa usa ka adlaw bisan gani ka usa lang sa usa ka adlaw kay grabe ang kawat. Nahibaw pug ko nga ang kining profession sa kining usa ka politiko ba dili man na siya noble jud kaayo no, dili man na siya profession, it's a vocation. Pero nganong grabe man kaayo ang kawat. Karon na lang ta nahibaw nga grabe ang kawat gyud no. Ang kana bitong kaban sa tao ba mo na gikawat mo na daghang kay tang hangtod karon daghang kaayong nagkalisod-lisod. Daghang kay tang Pilipino nga nagkalisod-lisod dili makakaon na unsa may kasulbaran na sister nga kana ra ba yung problema ha makita madungog mabasa sa atong mga kabataan sa atong cancer gyud na sister society. kay kun unsay nakita sa bata ngadto sa mga katiguangan mga leaders models supposedly sundon gid na. So para nako murag walay kinutuban ang problema. Mention kag kawat. Ana gid na sister. And yet ang politiko was this. It's a very noble thing. Dili mao bitaw nang gitawag nagbukasyon sa simbahan. Ang simbahan gyud na define ni ana na the politician is not a profession, it is a vocation to serve the people. Labi na karon kay Good Shepherd Sunday, no? To serve the people for the welfare sa tanan. Mao. Pero pipila. Nganong daghan man gyapon ang naglisod. Daghan ang gipanggutom. Daghan ang pobre. Kay grabe ang kawat. Tungod sa kawat. Nya pipila lang ang nag-enjoy. Sakit kaayo kani siya mention ka sister og cancer akong nakita nga hangtod gitingali ni kun wa gyoy brave enough nga mustap ani Salvaro ni mo my God. It has been there all the time, no? I hope I could solve it, no? Pero usa lang kabutang nga tao magyud no ang Ginoo ba there's always hope you know there's always ang ato lang nga ang una mag-amgo ta ba nga atong way solusyon ni ini nga immediate nga ugma mahinayon dayon maybe it will take a lifetime I'll tell you but then we have to start no. Kung kanang values bitaw to sa atong kanang sa kawat, sa pagpanlupig, sa politika nito karon ba? No, nguna ana diha. Where have we gone wrong? Ako lang mao kini. Na tingali una ta masangir sa mga politiko tingali kita we must have missed the formation. Una atong pamilya ba tingali? Tapos sa kasing-kasing ba I have sinned. Tingali wata makaisal sa value good of honesty, no, sa to we have failed in the family on values of honesty and good service. No? Tingali ang simbahan kinahanglan mo siya kasing-kasing I have sinned also. Tingali wa kita aggressive jud kaayo sa to ang evangelization yun, no? Sa formation sa mga tao. We have become a part of it yun tanan. Ug ang gobyerno ang eskwelahan, we have become a part of this. So, mingon ta nanam na diha pero di ta kapanaway nila because somehow we have become a part of this. So, one instant solution.
Let's start, in the family, no? In the family, let's start, of course, ito ang pagpapabalando sa pulong sa Diyos, spiritual nourishment. We have to work together. We have to work together. Pero usa lang kabutang yun nga, let's not lost hope. Sa igon, makasabot kayo nga din, ani madag nubina. Anyway, mo na gini. Mo na nga, let's go with the flow. It's helpless, it's hopeless. We don't believe that. Because we believe that there is always hope. God has risen, He has conquered evil. We just have to work together, hinay-hinay. It will be a lifetime, no? One step at a time. But then, even now, we just maningkamot ta, we don't stop preaching, we don't dita mo hunong pagpa-tukop ko konsensya, dita mo hunong pag-build up balance ng mga familia. These will take a lifetime of journey. But then, we're doing it. Instant solution? I hope there is. No? Conversion, instant conversion with the help of God. But we have to see it. We can do something about it by, una, our own change of heart. Kita mismo. Maybe we have become a part of it already. Ginoo, tabangay kami.